Oh. Gemas. Pag compare mo to. Laman titula. Nay! Oh. Kay Dick Spidey guys. Oh, sama ka na dito. Wag na dyan sa Santa Ana. Punta ka na dito. Mano nga lang. Ni, Oh! Jampol. Oy! Jampol. Mano? Ay, Kayang ita. Woo! Gagasat, swerte guys. Nay, tangkas tuunan na. Kaya ba? nagdagson. Nadagsan? Yun ang pinangamin ito trabaho ah. Musya. Da sa basket na. Ka mo? Da basket man. Nagkatay. Ito na ang pinakaswerteng vlog natin guys. Minsanan lang tong kabuti na magpakita. Basket. Ang dami. Ang lalaki pa, sulit. Ayan o. Kabuti lahat yan guys. Depende. Ito na tito. Ha? Ni. Oh. Ni. Pero tayo. Kurka. Ito tito. Dapat ta? Ha? Ito na. Ano ka? Pagdating ka. Laan. Nagadumot tan. Ay, wala nyo amin data. Hanyo maibos. Malungso mo. Hindi sayang no di maalan. Kukunin na lahat guys. Baka ano, masira lang. Dati ito siya pagkuto. Madami. Kita mo dagi kuan ah. Nalungso na. Haan dagi kuan ah. Routine na. Dagit ini. May Oh. Ang dami guys. Grabe sa dami. Siya yung nakahanap guys. Maserteng pinanganak to. Ayan, si Kulot. Member yan ng Dilocano guys. Kasama natin yan. Kilala nyo yan, si Kulot. Oh, nahihirapan na siyang ano. Gimaseng, binagka namin eh. No. Ang laki guys. Oh. Oh my God. Nay, nalaylayan. Dekat ay gini. Nakita mo pita teta kulo. Kung ko kita mo lang. Kita. No. Grabe. May sayang nga gini ni. Mga kabuti guys. Dito na alam aja. Ang mga basket. Na? Hey. Timbang. Basket ko nak. Tari. Tanti panjay. Ni na kuagayam jay. Nahihirapan na siyang magbuhat guys. Oh. Nalaylay mo. Maya. Hey! Nawara amin. Ate man. May mo kita namang. Maya ante. Mayat. Dagsan lang. Mabigat na siya. Awan. Sayang guys. Kapag di na uwi, mamamatay din to. Sayang lang. Ay, odo sing-sing na. Ipamudyain ano yan ti nagipanan. Odo. Langgana ko. Ni? Dat din eh. Api ka dino ka? Ni, awani. Ni. Ay, ya, pung sudya ko nakanya na. Nga kita ang di law-law na dadya barok ko kas laong managadudetang. Nay! Pamudyain ani. Ata. Ano ni barok ko din awani, ni. Ay tao kawan. Dito ni ante. Sayo. Ito ni Mete. Pong. Diag pa sudya ko na ngali law-law mo ko madje ko na. Payo. Ni, basta unay ni. Dat na natati do. Kumit law jud mo.
Hindi pa lang pa dito. Mang nagtangka natin igbalin. Nya. Ni ay nalo. Sayang ni. Laki Ang ko daming natan bida. dagtan ani. Pilyan na. Swerte. Ani. May backup tayo guys. Lalagyanan. Si Paul. Baling pala dito to. Kumain na yaban dito may dalinaw lalaw. Ay tani bulong. Ni. Garde talaga kita. Ape dyan, alam mo kang ukurad kasta? Ang damo lang, nagkasta na eh. Kailangan Kita nakakita nyo damdamaw. Oh. Nih. May dagito. Per ako na dahil basket ni bagbaga. Gerak. Gitu ante madin. Kita libat Madya gituin. madi. Dakulun na kita. Ni. Damdama dita. Oh, hindi dakul ay. Sayang ni. Sayang. Bili, pamain. Dagbali na gito eh. Mama? Met mo stop eh, ko Daw tidigan mo. puro ni mang. Puro na no. May pelong to ko. Ayat. Tangkal mo lang ni. Magpamit ka. Tingnan mo na daw. Madi. Yan guys, pinipili na lang yung mga pwede. Kasi ano, bulok na yung iba. Sayang. Sayang, cute pa naman. Sayang guys. Pero madami pa doon. Yan. Don't worry. Don't worry, madami pa guys. Ay ko. Oh, Agi ko mga pelang addicted to. dami guys. Pagkada yung umay panirapi yan na ano. Di pa lang My Oh, goodness. bili-bili. Sinong bibili? Di pa lang kumarbas way. Oh. Dikya. Di pa lang kwa. Imbagam ko makulot. Hindi nagparo na di jayon. Nga ado nag-live ta ko ma. Agad ako ma nagbuyan. Tatan. Kano Oy. yung live ya? Haan? Sayang di ado ko. Dalang. Antita kami nanti. Oh. Mo lang. Sinong Ang bibili? tanita. Sinong bibili ng kabote? Oh. Kalalaki. Ay. Mag-joy, thumbnail tayo. Bit lang. Bagkatin ani. Baka kanitan mo. Musyak ito lang po. Ayun, mabasig niya ma. Basig ka. Buhat-buhat pang thumbnail. Yung thumbnail, awan t-shirt na. Nambag ko t-shirt niyo. Awan sa kanyan. Da. Ang kaniraman. Ay, agad na ang ano ang kamay thumbnail ako awan ti. Anter mo ano na. Oh. Lah. Oh. Ay dito na ni gaya. Against the light, di kay bangir. Marpir sa itumo lang ha. Lagdadag kayo ah. Alang kadong ko. Teka ko lo. Ah, bili. Si Kantan la. Tinggo bat. Nga maala daga ni. Na. Agad das kayo. Kabote. May nagtani pa may kan Ni. kabote. Oh kasta. Nagbayag Sus. La dum ka kamang pante. Ado nga kita. Nego bang picture ka. Oh. Ang pababa ka dyan, Paul. Tanam mo Pababa ka lang po. Nagparo. Kasta. Magana. I-vlog na data. Oh. Nito mo dili. Lakayo man. La ah. Video sama. Oh, kaya dyan. Nagati yung barok dahil pa ano. So tapos Lagi ko. Ang ganda doon yan eh. Oh. Ito na. Dito ito ni. Ito pinangigam dito yang. Na ini. Supay ah. So tatatan ni ah. Ay bumala si tay di Ay, karayan. dalang Oh ang my timba. goodness. Di ka nangala dyan pi. Ay talatimba. Awan sa bali jayan.
Uy, hindi ka pa makita ni. Ay, awan. Isa ka lang na. Basket ko na lang alang. Na, pumadurdol ba Ay, di ko ko? ma- Awan servilo. Ay, sus. Amo ka. Hindi na makita guys. Basket ko na mo lang ni Kulot. Oh. Basit. Ngano per akma di basket. Ba. Laboro ka. Aji ko maka. Nagsanga tayo kan tibang yes pa. Kabalo sa basit tanan ko ni. Buro ka tayo kang kate lagi ang kabatkit sa simpa. Alalay, alalay. Boros lang ako. Ano lalo ko na overon. Amo nga pa. Gusto niya. Kilaw mamang Joy. Mang Joy. Tam no viral, kaang kanam. Laram-ramanam lang. Inawan si Katan. Ganda niya nih. So, sapo. Buong kalaw. Na? Tala uong bunton tito so. Ganda doon niya, just color. Kapatay data. Masobrang Oh. taxi ka ba, ma? Matay ka basog. Ay, busog. Nga matulawan. At dapat yung bandana na J. Kul. Jenny. Order na kayo guys. Order kayo dyan. Kalaw. Kabuti. Problema kung paano iuwi guys. Kuan deta lem ni. Ba layo. Sino tama ba jibala si Uya? Legit motor ka. Beta te konta. Panalan di bala na? Panalan di ko? Bigyan kulong. Di kisa may minum? Patay mo kami kuno. Nagnate lamatan. Di ba yung baga ni Epong kata. Magnakadpi ka kung naman kami. Tignan nyo ka din eh. At ang dyan kulong-kulong. Magnakadi ka rin, nakakasta. Sir? Oo na di ko kuno. Rantay dito. Tamo yung motor girl. Ganto kadami yung kabuti dito. Nagarad. Sinerte. Mapalad. Kita kan to gumatay natin. Ito pala may iba natin. May paano ang tibilag ni ba? Ibilag yun? Pag yung mama. Ikamakam yung magniya ka na. Ay, mabalin? Oo. Gusto yung akan nagtanangig kami yung parang likas ko. Ano, bibitan akas dyan. Kami to J kon? Ha? Oh no. Karansang. Nasarangsang na kita, oy. No, di pa lang last week nga nakita. Nagapagtubot ito. Dupay data, oy. Ano ata ni? Sarap na may man dito yun, may dagana. Awan pa kidi yung nigel alot yan. Ang duldo. Anong unang masama-sama dala dito basta. At dagasa na dito, oy. Aray, aray. Oong kalaw. Kabuting kalaw. Panaganan tayo ti ko ata. Oong kulot. Nagko na jibat yung bagang kulot so. Basket ko na naman di. Ata giti na imas aji kay tropela. Virgin. Maganda pa ito. Kita mo ha? Da. Ano? Sik ba ano? Kaya natadya ba niya si bagbagan kulo? Garaw. Tatanong mo. Garaw ka nga talaga. Tatanong mo kulong. Bulong-bulong. Ay data? Okay. At dapat kita tadi dito ha. Mas pasungok anya. Aray ko. Meron pa daw dito guys, maliliit. Pinapalaki pa ni kulot. Oh.
Ay, ganyan sila pag ano, maliit pa guys. Yan o. Pag lumaki, ganun palaki. Ayan, papalakihin pa. Kulot! Ay, di tinaimas ko. Di ba batet? Bon. Virgin. Ayan guys, uwi na kami. Hindi na kami kukuha. Masyado nang madami yung nakuha guys. Oh, may sofa. Dami, swerte guys. Panigurado yung mga ano, yung mga makikita nito guys. Hihingi yan sa daan, tingnan niyo. Ito sabi mo dito naman niya mang. Uong! Dito ang kalaw. Uong kayo dyan! Yung kalaw. Uung kalaw. Uong kayo dyan oh! Uong! Uung kalaw. Bumatang ka. Bumatang ka. Ang 50 na tangga kilo. Tingnan mo guys, may bumibili na guys oh. Hindi lang may sinimsimi na nga. Uong kayo dyan! Uong kayo dyan! Diyan, surong tanggal. May surong tanggal. Tay, gumatang kayo! Ala, lumatas kayo dito. Nagbanak ka ng kalimatas. Wala na yung matay tayo. Uung kalaw kayo pa. Kapag ka magsiksidan. Dahil surong tanggal na na. Kata mo dito. Sabi alimatang natatakap. Abay muna na. Nagalan niya kita tita. Nagalan niya. Diyan, tanggal. Ini guys. Sudah kalau di mana? Diyan. Ipawi na kano. Pakipawi na. Mama. Ay, nakapanaw na. Oh, yan. Ha? Nag-flight lang. Ibilag na kami. Saan ipawi? Oh, naisagod guys. Ha? Kurang mag-lima. Nagadon niya al 8. Pangapang ko pa ginawag na di ka. Gumatang ka? Gumatang ka? Ikaw na lang yung planggana. Ikaw lang yung planggana. Baktul atan. Atati ka mamayatan. Ate, ipil nilam po. Ay ta? Oy. Ipil nilam po. Juan na lang yung planggana. Ay, dinalos galos. Ate, ang basa utan Yasmin. Dajay ako ay ta kumaan ito yung kami. Ay. Apa din ang damo tayo dyan alam di ka man niya? Sabi mo, dingdigan ni Kwareta ay bilag na ni Epong Deta. Dajay ka ni. Charap. Yay. Ay. Ano Apa niya? din ang damo din alam di. Ining sa kapin na ko din ng tungkutan. Kang nakulbotan. Ay, naimas. Ay mga lakam to ang tagdang tanong ka. Pati eta kayo na nga ron may dungdang. Nung pati atadaganan ay mas. Yak lang. Pada sama.
Ada mangangkang ko nagbibis ni inang. Mangangkang ko nakto. Apay dami na niya ako. Mga matakanda ko, hindi ka nga tumawan nga baka. Ang mga kumaka. Tud ko. Dajay ako ay ta kumaan ito yung kami. Ay. Apay dinungdang mo tayo dyan alam di taman niya? Hindi mo, dingdingan ni Kodeta ay dilag na ni Epong Deta. Dajay ka Charap, ni. charap, charap, charap. Jay, May. Ano Apay niya? dinungdang mo din alam din. dinungtan. Sa akin ako sa dinungtan ko tayo. Ang nakulbotan. Ay, naimas. Ay sumangalakan to ang tagdungdang tayo naman. Pati ay takayo na nga ron may dungdang. Oo, pati at tataganan ay mas. Yak lang. Pada sa Ada mangangkang ko nagbibis ni inang. Mangangkang ko nakto. Apay dami na niya ako. Mga matakanda ko, hindi ka nga tumawan nga baka. Ang mga kumaka. tud ko.